Yeshua Hamosyak. Shabbat Shalom sa tanang mga Messianics tibok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo ug mga Israelita nga napatlaag usab diri sa tibuok Pilipinas. Dalaygo ng Adonai ug Shabbat Shalom usab sa tanan Messianic sa tanang mga Hudyo didto sa nasod sa Israel. Shalom alino, we all call Yisrael, ang kalinaw maana kanato og sa tibok Israel. Mayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Kain ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit, ila biad haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Kining nahitabo karon mga igsoon nga nahimong pula ang mga tubig sa Usamis niadtong miaging mga semana og sa Pampanga. Hampak na ba kini sa Adonai o hulga pa lang alang sa katawhan? Kamo na'y bahala nga mag-analisar ni ana, kamo na'y bahala nga maghusga ni ana. Ang atong topic karon ning tagnas kagabhion, maghisgota gyapon sa bahin sa balaod. Ang balaod alang lang ba sa Israel? Daghang mga pangatarungan diha sa mga Kristiyanos nga mga reliyon nga ang balaod daw ni Moises alang lang daw sa Israel. Og usa sa nagsulti niini o ni ana mao si Anhing Eli Soriano. Iyang gikotlo ang Leviticus 11:1. Unya nga dunay miingon kang Moises og kang Aaron, sultihi ang mga Israelita nga kining mosunod mao ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon. Kita mo, mga Israelita lang di ay ang gipasultihan. Walay labot ang Pilipinas, matod pa niya mga kaigsunan. Og mausad ni ang gisulti sa ubang mga pastor. Apan atong punan ang iyang bersikulo dinhi sa Exodus 31:12. Ang Adonai miingon kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay. Kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo og sa inyong kaliwatan aron kamo masayod nga ako ang Adonai mao'y nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. O unsa na? Israel lang gyapon ang gipsultihan. Walay labot ang Pilipinas. So klaro kayo nga ang balaod bahin sa hugaw nga mananap nga gidili sa pagpakaon sa pagkaon ug ang balaod bahin sa Shabbat alang lamang sa mga Israelita matod pa nila. Sumala sa ilang pagsabot sa Exodus 31:12. Moingon dayon sila, unsay nakaon ninyong mga Messianic nga mga Pinoy? Nganong nisunod man mo sa balaod ni Moises? Nga klaro man nga ila lang na sa mga Israelita. Di ba? Mo may gisulti go dire may igsoon. Sultihi ang katawhan sa Israel. Wa mag-ingon nga sultihi ang katawhan sa Pilipinas. Klaro kayo mga igsoon. So, unsay kunoy nakaon nato nga mga Pilipino nga mga Messianic ngano nga misunod daw ta sa balaod ni Moises nga klaro man kayo ang sita sa Biblia nga nag-ingon nga ila lang nasultihan lang ang mga Israelita. Ila lang sa mga Israelita. Mga igsoon, tinuod kayo nga ang balaod ni Moises para lang gyud na sa mga Israelita. Wala gyud labot niya na ang mga dili Israelita. Agree ako ni ana mga igsoon. Agree ako ni ana nga katarungan sa mga Kristiyanos. Wala ako'y sopak ni ana. Agree sad ko nga dili mo angay nga mag-apil-apil sa pagtuman sa balaod ni Moises kay kana alang lang sa mga Israelita. Nagtuo mo musupak ko sa inyong mga rason. Muuyon ako ni ana nga wala gyud mo'y labot kamong mga Pilipino, wa mo'y labot sa balaod ni Moises ilabi na bahin sa pagkaon
sa hugaw nga mga mananap og bahin sad sa Shabbat kay gi-address man gud na sa mga Israelita lang. So wa gyud mo'y labot kamong mga Pilipino, mga igsoon nga niya sa Pilipinas. Oh, wa ko'y supak niya na ha. Maubitaw mga igsoon nga ang akong pagwali dinhi panawagan lamang alang sa mga Israelita. Diba? Nakabantay mo na ko ng akong kanunay pagwali din sa Facebook mao ang pagpanawagan alang sa mga Israelita. Kay nahibalo ko nga walay labot sa kaluwasan ang mga kaliwat ni Amalek. Walay labot sa kaluwasan ang kaliwat ni Esau ug ang kaliwat ni Ismael. O wala say labot sa kaluwasan ang mga Kanaanhon. Pero nahibulong ko og mangutana ko kaninyong mga Kristiyanos nganong mag-apil-apil mansad mo sa pag-angkon sa kaluwasan nga ang kaluwasan alang ra mansad na sa mga Israelita. Naa ba kay mabasa nga ang kaluwasan gitanyag sa mga Pilipino? Wala man sad. Naa ba kay mabasa nga gisaara ng mga Pilipinas sa kaluwasan? Ang Pilipinos kaluwasan? Wala sad. Kinsay gisaaran sa kaluwasan? Ang mga Israelita ra gyapon. Munang wa ko manawagan ninyo mga Pilipino nga mga kaliwat ni Ismael, mga Pilipino nga mga kaliwat ni Esau, mga Pilipino nga may dugong Kanaanhon ug ang mga Pilipino nga may dugong Amalek. Ang ako gyung gipanawagan kanunay ang mga Pilipino lang nga may dugong Israel o dugong Israelita nga mga Pinoy. Mo'y kanunay na akong gipanawagan. Kay nahibalo ako, nakasabot ako sa Biblia nga kining kamatuoran, kining pagtulunan sa Biblia gihatag lamang alang sa mga Israelita. Munang mga Israelitang Pinoy ang akong gipanawagan. Kay naa ba mo'y mabasa nga ang grasya sa kaluwasan gihatag sa mga Pilipino? Di ba wala? Juan 4:22, kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan ila sa mga Hudyo o ang kaluwasan gikan sa mga Hudyo. Wala di ay mo'y labot mga Pilipino. Kanang mga Samarianhon, Brad Gideon, mangutana mo, Israelita basad na sila? Nganong naapil man na sila sa kaluwasan? Ang tubag, yes. Israelita katong Samarianhong babae. Mga Israelita sila. Kung imong balikan pagbalik ang ubos nga bersikulo sa Juan 4 adto kas bersikulo 12, matud pa sa mga babaeng Samarianhon, mga igsoon, matud pa sa babaeng Samarianhon, hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob. Kita mo. Sa ato pa, Israelita siya. Anak siya ni Jacob. Kinsam ni si Jacob? Israel. Ikaduha, alang sa inyong kasayuran, ang Samaria, mao kana ang capital city sa Northern Kingdom sa Israel. Kaniadto. Sa diha pa ang Northern Kingdom. Samaria ang ilang capital city. Muna mga Samarianhon sila, mga Israelita to. Ang namuyo sa Samaria, ang 10 tribes of Israel. Muna ang babaeng Samarianhon, giwalihan ni Yeshua, kay usa man siya Israelita, sa karnero nga wala, gikan sa nasod sa Israel. Karon, kamong mga Pilipino, nga mga Kristiyanos, nga nag-ingon, nga ang balaod ni Moises alang lamang sa mga Israelita, o walay labot ang mga Pilipino. Nganong moangkon man sad mo sa Misaya nga wala may labot ang Pilipino sa misyon sa Misaya? Nganong moangkon mo ng Kristo nga wala may labot sa misyon ni Kristo? Okay, Matthew 15:22. Unya mibiya si Adonai Yeshua niadtong dapita og miadtos kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro og sa Sidon. Gang tagaere ko na kong imnon nun gang.
Napay gamaya ng blue. Oh, sige. Onya, o sa kababay nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang miduol kaniya og nagpakiluoy. Babay nga taga Kanaan. Adunay anak ni David. Kaloy in taon ako. Ang akong anak ka babae giyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Adonai Yeshua. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og mingon. Papahawaa siya. Kay nagsunod-sunod siya. Kanato og saba kaayo. Naigamay pa na. Nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Niya sa gulig tubig ininit sa termos. Oh. Nagsunod-sunod siya og saba kayo. Unya mituwag si Adonai Yeshua. Gipadala ako ngadto lamang sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Nakaibalo ba mo asa ning dapita ang Kanaan? Kanang Israel mismo, mao na ang dapit sa Kanaan kaniadto. Mao kana ang gitawag og Kanaan. Kanang Israel mismo nga yuta. Ha? Kita ninyo mga igsoon? Wala gani tagda ang babae nga taga Kanaan. Nga sa ato pa taga didto ra sa Israel. Kay kanang Kanaan, mao man ang Israel. So gani siya tagda. So unsa pa kaha ang mga Pinoy? Mao nay pangutanan nako ninyo ha. Unsa pa ka ang mga Pinoy? Sa ato pa, walay labot ang Pilipino sa misyon sa Misaya. Wa gani labot ang Kanaan. Ha? Walay labot ang Pilipino sa kaluwasan. Gawas lang sa mga Pilipino nga mga Israelitag dugo. Kamo mo igipangita sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua kadtong mga Pilipino nga dunay dugong Israel. Okay, kay ang Israel napadpad mas tibuok kalibutan, napadpad diri sa Visayas, Mindanao, unya nanghimong Pilipino. Tungod sa kadugay na nilang pagpuyo, unya nagliwat, nagminyo. So Pilipino na tanaw pero Israelita di ay og kagikan. So mo na gipangita sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua. Ha? Kadtong mga Israelitang Pinoy. Unya nganong mag-apil-apil man mo sa kaluwasan kamong mga nanghambog, kamong mga Kristiyanos nga mga Pilipino nga nag-ingon nga ang balaod lagi ni Moises alang lamang sa mga Israelita. Ha? Nganong mag-apil-apil man mo sa kaluwasan og manghambog pa nga kamo luwas na og naa pa sa tibuok kamatuoran. Pagkatoy-toy ninyo, hinumdumiha nga ang Misaya mismo maoy nagsulti nga siya gipadala ngadto lamang sa nawalang karnero sa nasod sa Israel. Dili sa nasod sa Pilipinas. Gipadala ang Misaya dili sa nasod sa Pilipinas. Walay labot ang mga Pilipino sa iyang misyon. Ha? Wala gyud mabasa sa Biblia nga ang Pilipinas apil sa kaluwasan. Sama ra sa inyong pag-ingon nga wala mo'y labot o walay labot ang Pilipinas sa balaod ni Moises kay ila ra na sa mga Israelita. So wala sad mo'y labot sa kaluwasan kay ila ra sad na sa mga Israelita. Og sa mga Pilipino nga mga Israelita og dugo. Mura na gipangita sa kaluwasan. Sama nako Israelitag dugo. Manandi mo kapugos ninyo nga mutuman ko sa sugog balaod kay alang ni sa mga Israelita. Kunya nakailaman ko sa akong kagalingon Israelita ko og dugo. Muna magbantay ko, magtamod ko sa adlaw igpapahulay kay alang man nas mga Israelita. Unya nakaamgo naman ko, nakabalo naman ko nga ako Israelitag dugo. Muna magtuman ko sa adlaw igpapahulay. Kamo nga wa pa mo makahibalong Israelita mog dugo. Kay inyong pagtuo dugo mong isaw. Ay magtuman sa adlaw igpapahulay. Oh, Juan 15:50. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili alang sa kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pare Kohen Gadol ni adtong tuiga
nagtagna siya nga si Yeshua kinahanglan mamatay alang sa mga Hudyo. Dili day alang sa mga Pilipino. Og dili lamang alang kanila, kundi aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim. Timan iha, namatay si Adonai Yeshua alang sa mga Hudyo, dili alang sa mga Pilipino. Nan ngano mag-apil-apil man mong mga Pinoy nga mga Kristiyano sa kaluwasan nga alang raman sadna di ay sa mga Hudyo. Namatay si Adonai Yeshua aron sa pagtigom o sa paghiusa sa nagkatibulaag ng mga Israelita kay sila mga anak sa Elohim. Unya, asa man ni sila? Asa man ni sila? Nagkatibulaag mga igsoon kining mga Israelita. Asa man ni sila nagkatibulaag? Sa tibuok kalibutan. Busa, dako kayo ang posibilidad nga ni asay mga Israelita diri sa Pilipinas nga nahimo ng mga Pinoy. Ni ay mga Israelita sa Pilipinas nga nahimo ng mga Pinoy. Og mao kanay hinungdan nga ang pagtulunan sa mga Hudyo, ang Torah sa Adonai miabot sa Pilipinas aron sa pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Munang miabot diri ang ebanghelyo ni Adonai Yeshua. Kay namatay si Yeshua alang lamang sa mga Hudyo. Matod pa ni kinsaning pariag kinsaning pariang Kohen Gadol aning panahon na kung basahon Dios ibabaw sa 49 murag si Caipas. Okay. Anitas buhat 13:23. Gikan sa kaliwatan ni David, si Apostol Pablo ni gasulti ni iniha. Gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Elohim si Adonai Yeshua aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala siyang gisaad. Kita ninyo? Gipili sa Adonai, sa Elohim si Adonai Yeshua aron magluwas sa katawhan sa Israel, dili sa katawhan sa Pilipinas. Sumala siyang gisaad. Ang saad, ang katawhan lang sa Israel ang luwason. Walay saad nga luwason ang mga Pilipino gawas sa mga Pilipino nga mga Israelita. Pero ang Pinoy nga mga Kristiyanos kusog mangangkon nga sila luwas na. Pagkabutigon, kung sa inilunggo pa, mga butigon mong dagko. Gisaaran di ay mo sa kaluwasan, asa mabasa. Ngano mag-apil-apil mo sa kaluwasan, kamo mga Baptist, Protestante, mga born again, mga Pentecostal. Nga mag-apil-apil mo sa kaluwasan. Sa balao, di mo apil kay ilar sa Israelita. Ang balao di Moises, di mo mudawat kay ilar sa mga Israelita. Niya sa kaluwasan, mudawat mo, ngawaan po mo ilabotan na, ilar magyapon na sa Israelita. Ang saad, alang lamang sa mga Israelita. Ang saad sa kaluwasan. Basta, buhat 13:23. Mga butigon mong dagko. Asa mabasa nga ang Pilipinas gisaaran? Wala. Nganong magsige man mo, og hinulsol mga Kristiyanos, nga ang gisugo sa paghinulsol, ang mga Israelita ramansad. Ezekiel 18:20, naikusog kay maghinulsol, kaya mga Kristiyanos, kanilang taga Jesus Miracle, grabe maghinulsol, bisag magampo lag pagkaon, maghinulsol. Mga igsoon. Atong basahon, Ezekiel 18:30, busa silutan ko kamo o katawhan sa Israel. Ang matag usa sumala sa iyang pagkinabuhi. Nag-ingon ang Adonai Elohim, pag hinulsol kamo og biyae ang inyong mga sala aron dili kamo mga matay. Kinsay giingnan nga maghinulsol? Ang Israel, ang katawhan sa Israel. Dili ang mga Pentecostal, dili ang mga Baptist, dili ang mga born again. Timan iha nga ang gitawagan sa Adonai sa paghinulsol mao ang mga Israelita, dili ang mga Pilipino. 31. Isalikway ninyo ang tanan ninyong sala og bag-oha ang inyong kasing-kasing og hunahuna. Nganong buot man kamong magpakamatay o katawhan sa Israel? Israel gyapon ang gitawagan. Dili ko'y kalipay ang kamatayon ni bisan kinsa. Busa biyain ninyo ang inyong sala aron maluwas kamo. Nag-ingon ang Adonai Elohim. Biyae ang inyong sala aron maluwas mo. Unsay sala?
Kamong mga Israelita nga naminaw na koron, nga mga Pilipinong Israelita, unsa ang sala? Munay pabiyaan sa Adonai. Ha? Unsa ang sala? Mao ang paglapas sa iya mga sugog balaod. Nanas 1 Juan 2, 3, 4. Ang paglapas sa iya mga sugog balaod mo'y sala. Oh, biyae ang inyong sala. Biyae ang pagkamalinapason sa balaod. Balik na mo sa pagkamatinumanon sa balaod. Kay aron kuno maluwas. Aron maluwas kamo. Ezekiel 18:32. Nag-ingon ang Adonai Elohim. Mga Israelitang Pinoy. Israelitang Pinoy ang akong ipanawagan. Biyae ninyo ang inyong sala aron maluwas kamo. Nag-ingon ang Adonai. Ni apay laing binutbot sa mga Kristiyanos nga mga pastor. Atong balikan ang ilang katarungan. Ang balaod daw bahin sa pagkaon o ang balaod bahin sa Syabat ilara daw na sa mga Hudyong Israelita. Mao nang ilang katarungan ha. Ang pangutana nako nganong nangubra man mo sa ikapulo nga ilara man na sa mga Libitang pare o ang mga Israelita lamang ang gisugo sa paghatag sa mga ikapulo. Nganong inyo manggikobrahan ang inyong mga membro nga mga Pilipino raman na sila. Dili man na sila mga Israelita. O kamong mga pastor, dili sad mo mga Libita. Di nabisto na karon ang inyong pagkamangingilad sa mga tao. Mga pastor sa mga Kristiyanos, mga professional swindler. Mga professional swindler ni sila. Kini mga pastor sa mga Kristiyanos. Hilak-hilak sa pulpito. Mag-inartista sa pulpito. Aron matandog ang kasing-kasing sa mga membro. Unya kolektahan ng mga membros ikapulo. Mga igsoon nga di man unta sila Libita o di sad sila mga Israelita. Oh. Hebrehanon 7:5. Kabasa mangguro mo ani. Karon ang balaod nagsugo nga ang Levi sa ikapulo gikan sa katawhan sa Israel, walay labot ang mga hintil. Di nila kobrahan ang hintil. Diya sa Biblia, ang mga balo, elo, o ang mga langyaw, mga hintil nga langyaw, wala na sila kobrahe sa ikapulo. Hinunoa sila maoy pakanon sa ikapulo. Ang kobrahan sa ikapulo, ang katawhan sa Israel lang. Karon kamo mga pastor, asa man mo nang obra? Kinsa man ang mga tawhan ng inyong gikobrahan sa ikapulo? Israelita ba na o mga hintil na sila? Di ba mga hintil na sila? Unya kamong mga pastor nga nangobra sa ikapulo, mga kaliwat ba mo ni Levi o dili? Dili mo kaliwat ni Levi. So mga impostor mo, mga mangingilad mo, kay bisan dili mo kaliwat ni Levi, nangobra mo ikapulo sa katawhan nga dili sad Israelita. Di ba mga mini mo, mga impostor mo, mga mangingilad mo, mga professional swindler mo, kamo mga pastor nga mga diplomado, mga pastor nga graduate kunuhay mga seminaryo, mga professional swindler. Sa ato pa nangobra sila kini atong padayon pagbasa Hebrehanon 7:5. Sa ato pa nangobra sila, gikan silang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. So dire na mo nabisto mga mangingilad nga mga pastor, mga kawatan sa ikapulo, nga kung balaod gani bahin sa pagkaon nga gidili ang hisgutan, ug bahin gani sa Syabat, ug balaod gani bahin sa Syabat ang hisgutan, manghunaw mo, moingon dayon mo nga ilara na sa mga Israelita. Pero pag ikapulo na gani ang hisgutan, ilugan pa ninyo ang mga Libitang pari sa ilang katungod. Kay kamo na maoy nangubra sa mga ikapulo. Kwarta ra dahi giapas ninyo do. Bistado na mo do. Mga pastor nga mga di Amerikana, mga pastor nga mga di barong diniktay, mga mangingilad mong dagko, mga kawatan mo, gigamit ninyo ang Biblia pagpangawat sa mga tao, pagpangilad sa mga tao, gamiton pa niyo ang Biblia, mga baga mugnaw, mga wa mo'y uwaw.
Ha? Kwarta na giapas ninyo. Mga baga mugnaong, wala uroy mo mauwaw no? Nga kanang make up sa inyong asawa, alahas sa inyong asawa, gikan na sa ikapulo sa mga tao. Ha? Gikan sa ikapulo sa inyong mga membro, kanang cellphone sa inyong mga anak, kanang motor sa inyong mga anak, gikan na sa ikapulo sa inyong mga membro. Wow, mauwaw. Mao ba nay balaod sa ikapulo nga mabasa nato sa Biblia? Ha? Hoy, mga membro nga mga Kristiyanos. Ha? Sa mga Kristiyanos nga mga riyong pagmata na mo, oy. Ayaw na mo sige pailad sa inyong mga pastor. Mao nay giingon nga kung walay magpailad, walay mangilad. Pero kung padayon mong magpailad sa inyong mga pastor, padayon sad sila nga mangilad ninyo. Shabbat Shalom, Brother Russell. Aki Russell, magandang gabi po sa inyo diyan sa Bulacan. Shabbat Shalom o Happy Purim sa lahat. Okay. Ania ang mga kamatuoran bahin sa balaod sa ikapulo? Ha? Kinsa ang gisultihan bahin sa ikapulo? Ang mga Israelita, dili ang mga Pilipino. Una, asa dad-a ang ikapulo? Sa dapit nga pilion sa Adonai. Deuteronomio 12:5 ngadto 6 ug laktod sa 11 ngadto 14. Ang Adonai magpili og usa ka dapit gikan sa mga Israelita. Mga Adonai magpili og usa ka dapit gikan sa mga yuta sa tanan ninyong tribo. Aron didto magtigom ang katawhan ug magsimba kaniya. Dad-on ninyo ang inyong mga halad nga sunugon ug ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo ug ang inyong mga gasa ug ang mga gasa nga gisaad ninyo sa Adonai, ang inyong mga kinabubot-ong halad ug ang mga panganay sa inyong mga baka o karnero. Versikulo 11. Dad-an ninyo ang tanang halad nga gisugo ko kaninyo, dad-on ngadto sa dapit nga alampuanan, diin adto kamo magsimba kaniya. Dad-an ngadto ang inyong mga halad nga sunugon og ang kauban og ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo, ang inyong mga gasa, lakip sa mga kinabubotong halad nga inyong gisaad sa Adonai. Paglipay kamo diha sa presensya sa Adonai nga inyong Elohim. Kamo, ang inyong mga anak, ang inyong mga ulipon, ingon man usab ang mga Levita, nga anaa magpuyo sa inyong lungsod, kay wala man sila kaugalingong yuta. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad nga sunugon o sunugonon sa bisag asang dapit nga inyong magustuhan. Ayaw kuno paghimog halad sa dapit nga inyong magustuhan, ngadto ra gyud sa dapit nga pilion sa Adonai. Kundili ngadto lamang sa dapit nga pilion sa Adonai, sulod sa yuta sa inyong banay, og buhata didto ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Karon, unsa ang dapit nga gipili sa Adonai? Ha? Kay asa dad ang ikapulo ngadto sa dapit nga pilion sa Adonai. Asa ang dapit, unsa ang dapit nga gipili sa Adonai? Mao ang templo. Dili kuno kita ang magpili og dapit nga atong magustuhan. Kamuray nagpili-pili dapit, nangabang dayon mo og dapit. Unya dito dadon yung ikapulo, mga toy-toy, mga buang-buang mong dagko. Malakyas 3 J's. Memoryado nista ng mga pastor. Kaya mauna ilang puhunan sa pagpangubra ikapulo. Malakyas 3 J's. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo. Klaro. Wala mag-ingon nga dad-a ang inyong tibok ikapulo ngadto sa inyong giabangan nga simbahan. Ngadto sa inyong giabangan nga building. O ngadto sa inyong gitukod nga simbahan. Wala mag-ingon diya. Ngadto sa templo dad-a. Templo day na inyong simbahan. Di na matawag nga templo do. Dad-ang ang inyong ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Kinsay mo kaon sa ikapulo? Ang mga Levita, mga elo, mga byuda o ang mga langyaw. Sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibo-bo ko og sulay ako. Ang bintana sa langit og ibo-bo ko kaninyo sa madagayaon gayod.
ang mga panalangin. Ang dapit di ay nga pilion sa Adonai, diin adto dad-a ang ikapulo mao ang templo. Dili sa dapit nga kamuray nagpili. Unya adto sad ninyo gidala ang inyong ikapulo, di na mao sayop mo daan ya mga Kristiyanos. Asa dapita gitukod ang templo? Unay pangutana sa dron. 2 Kronikas 3:1. Biblia gyud atong pasultihon. Gisugdan ni Solomon pagtukod ang templo sa Adonai didto sa Jerusalem, sa bukid sa Moria. Kana din gitukuran sa templo dito sa Jerusalem, mauna ang bukid sa Moria. Diin ang Adonai mipakita ngadto sa iyang amahan nga si David. Didto niya kini tukura sa nahimutangan sa giukana ni Arauna. Ang Jebusihanon sumala sa giingon kaniya ni David. Ang gitukuran di ay sa templo, mao di ay ang bukid sa Moria. Ang Moria mao ang dapit nga gihalaran kang Isaac mga igsoon. Og Genesis 22:2 miingon ang Adonai, paos-paos na ta mga igsoon kay ganina pa ta nagsigig yaw-yaw sa atong pag celebrate sa sa Purim. Munang medyo ko paos. Miingon ang Elohim. Genesis 22:2. Dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma og lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Asang dapita sa yuta sa Moria. Sa ato pa ang Adonai maoy nagpili og dapit sa paghalad kang Isaac. Wala niya tugote, wala niya itugot kang Abraham nga maoy magpili og dapit mga igsoon. Sayunan ka, tulo ka adlaw ang panaw padulong sa yuta sa Moria. Ang Moria nagkahulugan nga teaching of iya. Munang Moria. Teaching of iya. Sa ato pa ang Adonai maoy nagtudlo og dapit. Si Abraham ganiya wala tugotis Adonai nga mo pilig dapit. Tulo ka adlaw bakta si Abraham. Kay kung si Abraham pa gipapili, usa ka semana lang. Kuan lang, usa ka adlaw, pila ka oras lang alakaw, pwede na maghalad ta dire. Pero kaya nga doon na may nagpilig dapit, Moria man, tulo ka adlaw ang panaw. Pero ang uban ya, naghimog halad, sila rin kapilig dapit. Munang mga kulto, mga igsoon. Ikaduha, unsang ikapulo? Kwarta ba? O mga abot sa yuta? O mga kahayupan? Biblia gyapon ang atong pasultihon. Deuteronomio kapitulo 14 22 ngadto 29. Matag tuig kinahanglang gahinon ninyo ang ikapulo sa tanan nga abot sa inyong yuta. Dili di ay kwarta ang ikapulo, abot sa yuta. Kan-an ninyo kini uban sa bino ug sa lana, ingon man usab sa mga panganay sa inyong mga baka og mga karnero dito sa utubangan sa Adonai. Sa dapit nga iyang pilion. Diin adto siya simbaha aron makakaton kamo sa pagtahod kanunay sa Adonai nga inyong Elohim. So kanang inyong gibuhat nga adto mo magdalag halad sa dapit nga inyong nagustuhan, dili Adonai nagpili ana. So buti pasabot nga wala mo'y pagtahod sa Elohim. Wa mo makakaton sa pagtahod sa Elohim. Kay kung tinuod pang nakakaton sa pagtahod sa makagagahom nga mahan, musunod mo sa iyang instruction, di mo magbuot-buot. Asa na tado? Diin adto siya simbaha aron makakaton kamo sa pagtahod kanunay sa Adonai nga inyong Elohim. Ipakaon di ay ang ikapulo sa tao, mga igsoon nga tag-iya sa ikapulo. Ipakaon di ay ang ikapulo sa tao nga tag-iya sa ikapulo. Dili na ihatag sa pastor. Dili ipahatag sa pastor. 24. Kung kamo layo sa dapit nga ampuanan nga inyong pilion, sa ato pa, nga iyang pilion templo, o madugay ang inyong pagbaktas, o dili ninyo mahimo pagdala ngadto ang ikapulo sa inyong abot, nga ihatag ninyo sa Adonai, ibaligya kini. Sa ibaligya, aron makwarta og ang halin maoy inyong dad-on ngadto sa dapit nga maoy gipili sa Adonai nga inyong Elohim. Unya unsay buhaton? Ihatag ang kwarta sa pare, ihatag ang kwarta dito sa pastor, dili. 26. Ipalit ninyo kini og baka o karnero o bino
o bisan unsa nga inyong higustuhan. Pag abot nimo to sa Jerusalem, ipalit na pud nimong imong ikapulo nga imong gibaligya, kay bugat man kay dad-on, layo kay biyahe, ipalit na sadto nimo karnero, baka, bino nga imong magustuhan. Kan akini og paglipay kamo uban sa inyong pamilya at tubangan sa Adonai nga inyong Elohim. Dili di ay ipahatag ang kwarta sa pastor. Dili ipahatag ang kwarta sa pare. Ipapalit di ay kini og baka, karnero og uban pa nga inyong magustuhan aron inyong kanon kauban sa inyong pamilya. Ayaw ninyo 27, ayaw ninyo pasagdi ang mga Levita nga nagpuyo sa inyong lungsod, kay wala man sila'y panulundon. Levita man di ay ang ipaapil o kaon sa imong ikapulo, dili man di ay ang mga pastor nga mga mangingilad, mga igsoon. Kita ninyo? No. 28. Sa katapusan, sa matag tulo ka tuig, dad-an ninyo ang ikapulo sa inyong abot ni anang tuiga og ibutang kini sa tipiganan sa inyong lungsod aron adunay igong makaon ang mga Levita og ang mga langyaw, ang mga ilo og ang mga byuda nga nagpuyo niini. Ang mga byuda, mo na kung giingon ka ganina, ang mga Levita og ang mga langyaw og ang mga ilo, dili na sila kubrahan sa ikapulo. Sila'y pakanon sa ikapulo. Sa inyong mga simbahan, kamo mga Kristiyanos, kinsay gipakaon niyo sa ikapulo, ang inyong pastor. Pamilya sa inyong pastor. Pero ang mga byuda, ang mga ilo, inyong gipakaon. Di na mao inyong gibuhat. Kung buhaton ninyo kini, atong padayon sa pagbasa, kung buhaton ninyo kini, panalanginan sa Adonai, ang nga inyong Elohim, ang tanan ninyong paningkamot. Timan ini, mga igsoon. Nga ang imong pakanon sa imong ikapulo, maudi ay ang mga Levita, mga langyaw, mga ilo, o ang mga byuda. Pero sa mga Kristiyanos, ang pamilya ra sa pastor ang nagpahimulos sa inyong ikapulo. Gipatukod og mansyon, gipalit og mahalon nga sakyanan, gipamalit og mga alahas sa asawa sa pastor, busa kamong mga membro pagmata na mo. Kay giilad ra mo sa inyong mga pastor nga mga mangingilad. Ikatulo, kinsay mo kobra sa ikapulo? Atong patug-anon niya po ng Biblia. Kinsay mo kobra sa ikapulo? Números 18:21. Gihatag ko ngadto sa mga Levita, ingon nga ilang bahin ang tanang ikapulo sa Israel. Silbing bayad silang pag-alagad sa tolda nga tagbuanan. Asa na ang inyong giingon nga ang balaod ni Moises alang lamang sa mga Israelita? Nan kining ikapulo kay balaod man sad ni Moises. Di muhunong na mo karon kamong mga Kristiyanos nga mga pastor sa pagpangubrag ikapulo. Kinsay gihatagan og katungos pagkubrag ikapulo? Mga Levita. Silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tulda. Sila'y mukobras ikapulo sa Israel. Hebrehanon 7:5, itong balikan sa pagbasa. Karon ang balaod nagsugo nga ang kaliwat ni Levi nga mga pare mangobra sa ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Sa ato pa nangobra sila gikan silang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Muna ka ng inyo dia, mga Kristiyanos, pangilad ra gid na, kay wala, dili biblikal ang inyong gibuhat, dili biblikal ang inyong gisunod sa inyong pagpangubrag ikapulo. Nagbuhat-buhat mog inyong mga balaod bahin sa pagpangubrag ikapulo. Ang balaod sa ikapulo wala mo expire. Naglungtad na hangtod karon, tinuod na munay kamaturan. Kana kung ang mga kwalifikasyon anaa sama sa pare nga Levita og sa templo. Pag naa ang pare nga Levita unya na ang templo nagbarog, kana padayon ang paghatag sa ikapulo. Apan karon kinsa ra may ania karon, di ba? Ang mga Israelita ra moy naa. Asa man ang mga pare nga Levita? Naa ba? Wala. Ang templo, naa ba? Wala. Mauna,
nga samtang walay libita o walay templo, walay mahitabo nga paghatag sa ikapulo gikan sa abot sa yuta o sa abot sa mga bunga sa kahoy o sa mga kahayupan, kay ang ikapulo dili kwarta. Munang dili biblikal ang inyong gibuhat kamong mga Kristiyanos. Nangobra mo ikapulo kwarta, way mabasa sa Biblia nga na ikapulo kwarta. Ha? Mga gikan sa construction, kuhaan nyo ikapulo, sweldo sa mga security guard, sweldo sa mga empleyado, kuhaan ninyo ikapulo, pagkabagaan nyo ng dili na mo gisulti sa Biblia. Pangilad ng inyo, wa nyo itugan ang kamaturan sa mga membro. Dili kwarta ang ikapulo. O hinaot, unta nga nakaamgo na mo karon nga ang balaod ni Moises bahin sa mga pagkaon nga gidili ug ang Shabbat lakip ang mga pista, apil ang ikapulo ug ang kaluwasan alang lamang di ay sa mga Israelita. Hinaot nga inyo nang naamguhan. Ug walay labot ang mga kaliwat ni Esau, kaliwatan ni Ismael ug ang mga kaliwatan ni Amalek ug ang mga kaliwatan ni Kanaan. Wala sila'y labot sa kaluwasan. Kamong mga Pinoy nga kaliwat ni Esau, mga kaliwat ni Ismael nga mga Pinoy, mga kaliwat ni Amalek nga mga Pinoy, o ang mga Kanaanhon og dugo nga nahimo na sang mga Pinoy, sorry na lang, wala gyud mo'y labot sa kaluwasan. Bosa ako moingon, mabuhi ang katawhang Israel nga mga Pinoy. Ha? Wa gyud mo'y labot sa kaluwasan. Unsaon pag ila? Ang mga Pinoy nga mga dugong Esau, dugong Ismael, dugo ni Amalek, kadtong mga Pinoy nga init og dugo batok sa mga Hudyo. Kadtong mga Pinoy nga kontra nila ang mga Hudyo, maayong gabi sa Niboy, Laksay, Laskay, Shabbat Shalom nimo brad. Oh. Kadtong mga Pinoy nga init og dugo batok sa mga Hudyo, mao toy mga kaliwat ni Esau. Pero katong mga Pinoy, sayon kay pag-ila sa usa ka Israelitag dugo, mga Pilipino nga nahigugma sa mga Jewish nga mga pagtulunan, sa Jewish tradition, sa mga kultura sa Jewish, sa pinulungan sa Jewish nga Hebreo, mo toy mga tao nga nahigugma ana, mo toy mga dugong Israelita. O kana mga tao nga nahigugma sa Torah o gusto mo balik sa Torah, mo nay tinuod ng mga Israelitag dugo. Pero katong permi lang ka kasuko sa mga Hudyo, permente lang ka masuko ni Brad Gideon kay sige kag hilab, sige katandugan ang imong reliyon, sige hilabtan ang imong baluktot og hiwi nga doktrina, munang sige kag kalagot ni Brad Gideon kay sige sulti bahin sa Torah, sige sulti bahin sa Israel, bahin sa maayong pagtulunan sa mga Hudyo, munang naglagot ka nako, ilhana na nga ikaw kaliwat ni Esau o kaliwat ka ni Amalek o kaliwat ka ni sa Kanaan. Oh, ilhana na. So, dalaygon kayo ang Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai, Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad sa Adonai, Matef Gideon Silva, magaingon kanyong tanan, nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman niini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom. Maayong gabi. Shabbat Shalom kanatong tanan.